Interagency Task Force midugang og team nga nagtutok sa mga kompanya sa dakbayan sa Sugbo nunot sa paglihok na sa negosyo nga posibleng mahitabo ang transmission sa virus. Samtang gipadayag sa IATF nga mas maayong magpabilin una sa kasamtangang general community quarantine ang syudad bisan pa man og nagkaubos na ang kaso sa COVID-19. Ania ang report. Gipahibaw ni Konsehal Joel Garganera ang Deputy Chief Implementor sa IATF nga nakaubos na gyud ang kaso sa COVID-19 sa siyudad sa Sugbo. Indikasyon ini ang mubo nga utilization rate sa mga tambalanan nga wala na lang kuno moabot sa 30%. Nagpasabot nga wala na kaayo mga COVID-related patients nga na-admit sa mga hospital. Samtang kamay na lang usab ang na-admit sa mga quarantine facility, apil na ang mga barangay isolation center. Upat na lang kuno ka mga BIC sa 56 ang nagpabilin o gamay na lang ang mga na-isolate. Hinug na kuno ta mag-MGCQ, no? But then again, at the end of the day, that's the call of the national government. But if you ask me personally, and I also share the same sentiment with the Philippine National Police, ayaw lang sa agyod. Dili lang sa gidagod. Samtang gipangandaman sa IATF ang posibleng transmission nga manukad sa mga kompanya gumikan sa paglihok na sa ekonomiya. Busa nagdugang ang IATF karon og team nga maoy nagtutok sa mga kompanya. Ugaling na ay mahitabo nga COVID contamination, mamahimong mupatuman dayon ang establishmento o granular lockdown sa ilang buhatan. Giklaro sa IATF official nga dili ang tibuok kompanya ang sirad-an kun dili kadto lang mga department nga naay magpositibo sa kagaw. Niabli na ang kuan, niabli na ang negosyo nato. So sa una sayon ra kay pag-contact trace kay naraman sila sa usa ka lugar nga di makalihok, no? Pero karon moving target naman sir na may business. Abli na ato mga transportation. So mo na siya nga nag-add na sa ta og lain nga sektor sa Emergency Operation Center, and that is the permit and licensing. Gidugang usab ni Garganera nga dili ang ayang mo kumpiyansa ang katawhan inay kanunay nga magmatngon. Ang dakbayan naka-record og 27 ka bag-ong kaso diin 12 ang anaa sa mga detention facility. Ang Cebu City adunay 1,244 active cases, 7,579 recoveries ug 623 ang namatay. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.